Maing buntag kaninyong tanan, mga igsoon ko diha ni Jesus Christ. Aniya na usab ako karon, magsangyaw kaninyo mahitungod sa Biblia. Sa Efeso 2 ngadto sa 3. Si Pablo ang binilanggo ni Kristo Jesus tungod kaninyong mga dili-udiyo nagampo sa Dios sa walay kaduha-duha nakadungog kamo nga ang Dios naghatag kanako ni ining buluhaton sa pagwali sa iyang grasya nga alang kaninyo. Giputiyag o gipadayag si Dios kanako ang iyang tinago sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kung basahon ninyo ang akong nasulat, masayra ninyo ang akong pagsabot sa tinago ni Kristo. Kaniadto wala kini butsyag sa mga tao apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo nga mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. So mga igsuon ko diha ni Jesus Christ, kung magampo di ay kita kanunay sa Dios, panalanginan da ita niya, hatagan ta niya og grasya. Ihatag niya ang atong kinahanglanon. Dagang siyang instrumento ug unsaon pagpaagi nga madawat nato ang iyang grasya nga gihatag kanato. So kinahanglan jud ay no, importante jud ay ta pirmi nga magampo sa Dios. Mangayo kitag proteksyon kanunay aron dili ta madaog sa atong kaaway. Dili kita malinlang ni Satanas. Kinahanglan ang ato ang proteksyon sa ato ang kaugalingon nga walay bisan kinsa nga makakuha ni ini ang pag-ampo gikan sa Dios. Kay hatagan ta niya grasya. Ihatag niya ang ato ang mga kinahanglanon. So dili di ay kita angay nga mabalaka sa oras nga mawala tay mga bugas, wala tay ibayad sa itong mga utang. Basta manalangin kita kanunay sa Dios, magampo kanunay, hinaot pon.